manghigatagon ug pagpakabana kinaiya na gayud sa mga Pilipino ilabi na sa panahon nga gikinahanglan ning pagkuyanap sa COVID-19 halos pareho lang ang problema sa tanang ospital. Ang pagkuwang sa mga personal protective equipments, mask, face shields ug uban pa. Mao nga aduna gayoy mga grupong nagpakabana nga mumugna og mga gamit alang sa atong frontliners. Sama ni ining grupo sa mga medical representatives nga nakabase sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Migama sila og 600 kabuok nga improvised face shields sulod lang sa duha ka adlaw. Ila kining giapod-apod sa mga private ug public hospital ingon man sa pipila ka laboratorio o klinika sa syudad. Sa post ni known as Champ Edria, iyang gitug-an nga inisyatibo kini sa mga medrep sa Dumaguete kundiin nagpadala sila og donasyon ang ilang grupo na ang mipalit sa materyales ug migama sa mga face shields. Nakahimo sila sa maong face shields pinaagi sa step by step sa usa ka online site. Salamat sa tanang nagpakabana ug mga kapuso, ipadayon nato ang pag-hashtag spread kindness.